Uy, Manding! Nakaadto kag Manila, miputi ka man. Unsa may gigamit nimo, DC? Dili, oy. Miputi ka man lagi. Giunsa nimo imong naong nga kaputi ana? Up, up ni. Ay! Iro sa balay, pre, ba? Hastang bright, pre. Maulagi, pre. Kung imong pangutanon og 1 plus 1, aw-aw na siya kaduha. Kung imong pangutanon og 2 plus 2, aw-aw po na siya kaupa. Kung imong pangutanon og 5 plus 5, aw-aw na siya kanapo. Bright do na imong iro, pre, no? Hastang bright, pre. Pero layo ra na sa iro sa among silingan, pre. Ay, ano, pre, bright pod. Aw, oo, pwedeng bright, ah. Pag imong pangutanon, pre, og 5 million plus 5 million, aw-aw na siya ka 10 million. Hastang kuyawa ng iro, pre, no? Unya, kumusta na iro sa imong silingan, pre? Ah, hangtod karon, sige pag aw-aw sa ila. Day Madonna, unsa may gipangala sa inahan mo, day, nga pastilang puti ang manimo? Ay, kanang ako inahan, sir. Kusog yan sa mga lao kanang butong. Amaw ba? Unya, kanang imong ilong, day. Anong na pislat man na? Pinutil gini ako inahan, oy. Anong giapil og pangala ning paluwa? Ay,